Kada adlaw na lang ta ani manukot, kada adlaw na lang ta magyawyaw, kada adlaw ta ma high blood, walay magbayad ayo. Hoy, hoy, madi, hoy, hoy, madi. Naunsa man ni imong nawong imong itsura? Kinsa mang naong maitsura ani nga kada adlaw na lang ta manukot, kada adlaw ma high blood, alas 5 pa ta mumataw, maghapoy mo bayad. Unsa man diay na imong pasabot dira? Ay, kini gud mabayad time pa. Unsa man ang imong outfit, mura makag 2 days nga kan. Gara-gara akong ka. Wala, maligo ay punta na ko. Naala ko mabat nabat. Ayo! Mayong buntag. Asa man imong mama nga palautang? Ay, palautang dito si mama. Abi ko gismosa na to eh. Oh, palautang imong mama. Nakoy tuyo. Ma! Diri tawag na ibigay. Hoy, unsa bigay? Tayo daw mate. Tayo. Kaday og kanang kaninor tingawa na lata. Ayo, mayong buntag. Sino ba ni tawagan diri? Go saan na dito ang mad. Oo. Sa Kinsa man na? Uy, kamo man na kadi. Da John. Ay, mayong buntag, madi, manukutan ako sa katong imong gihugman sa uba tumiaging 3 ka buwan. Ay, unsa man nga di? Marina, madi, kay og dili ka mo bayad, pili ra man sa diana. Nakainom naman ko sa akong utang, madi. Aw. Madi! Hoy! Panghatag ba sa imong banda? Kagana man ang imong banda, oy? Di gadog ko manghatag sa ana, madi, kay bag-o pa na namuwak. Kasi bag-o nga daghan naman na nilinsing diri Kagana kagana. mo nga di dayon, Ay, dayon. salamat. Paingkura. Da Paingkura, ang madi, da madi. ang madi. Lain man ang inyong lakad man di matulok man ta. Tuzo na siya gulday kay para way manukot. Madi, hinuto aw nabatian ganinang buntag. Trending man ang atong trending. Kinsa man to siya? Ay, oo, madi. Ang gipabati-bati adto, madi, si What's baby? Nahitabo sa birthday di ay wiya mo ko dito akay disco bike og San Pedro. Una alas city pa ng disco ka. Mao ni nahitabo dito sa akong birthday, no? Naamang gyud ka ato. Uy, pabaso ra gisugo sa imong mag-apil-apil man ka Uy, pa bata dito. pa ka Do beta, ngano mo mo apil mga sa mga Ay, dagko? yun yung baso man hugasi, uy. Mura man mo bisita, dapay lamok. Grabe man ka, Madi. Salay ka nakaluwi biton ra ka. Ay, na man gyud na, uy. Ang bitaw no, balik ta sa atong istorya. Di ba naamang gyud ka ato? Oh, naabag ka? Oo, ulahin ako lamang, madi. Kabitbit pa kay kag lechon. Ah, waya, madi, kay kuan na tong makaroni. Kaulit ba sa ninyo? Wa man gajud ko ninyo gihagad. Makabati ra man ko anong trending. Sus, bisag ako, kita silingan ni kasukan ng agaron nga ng lawasa. Daghan nagbabitbit. Ay, madi, dili kay kuan, bit-bit. Magbayon pa na sa kay Piljan. Hoy, dili ko yung anak pod. Magbayon. Ang nga di. Na akong 3 ka lechon, 5 ka kilo nga pasayan ug nako ka kilong alimango. Ay, sino? Uy, alas city pa. Kanang nag-post ng pagpamadi dapat wa ka nag-post para di ka mag-trending karon. Wa ko nag-post nga akong birthday kay kabok sa mga silingan bisag wa hagara mga to. Lah, Wala ba ko kadaya sa imong kuan, shrimp. Orang nadaya, uyak. Kana para gyud na. Mama, oh! Ang ilad ba lamang anak nila mga kinaiya, oy, magbitbit pa. Ah, giingon pa nimo. Ngilad, ngilad magaling mga nawong kinaiya pa ba? Daghan di ilang Ako sa una ako maayo sila panaksan. Karon laton na gajud. Ah, grabe ay po Na. na. Isa ka pamilya po di ilang gidad-an. Na, di na pamilya, pati mga uya. Ah, grabe sa No, nang buyaw na batian nga nang daya lagi ko napuguya. Pa. Basta di na ako mag-birthday sunod. Na. Ay, asa? Asa naman? Nay, mailahan gyud ta ani ang mga. Ang atong usa imo to jo to diri. Ay, oo, tuod mo. Azaw mo pa libong-libong. Isang utang na 50 mil. Madi, nanay kay utang sa iya ha. Kadali ra kay murag nakahinumdum ko na pa man dai ko kan buhaton sa balay. At sa madi mo ulis ako kay murag akong gidungan matagod na ron. Gidyaan siya kung gina. A few moments later. Unya, Mads. 3 naman to katuig imong utang. Wa kay plano bayaran to. Bisag data-data ra kan man lang. Mubayad lagi ko karon, madi. Sus, di ka na ta nagbinaranggayay na taani nga mga isyu. Ha, di makamubayad! Nagmubayad ko karon. Denbek pakidaya dire. Mo may maghanang mga suko. Panukton. Salamat. Wala to ditong dinungag. Sama na. Magbayad ko sa utang. Wa kaingon lamang kag dili kong bayad. Sus, naara madaay na. Di naman ta kinahanglan kung magbinaranggayay ug mo kuan ka. 100,000 na. Chicken niya. 100,000 igbaho. Ayun na, boss. Salamat, Madi. Makatuog na gyud ko. Salamat na di. Nakabayad na kasi ko sa imong utang. Ay, oh, welcome. Sus, barina ra maday katapat nimon. Anhin sa ko, Madi, ha. Salamat sa imong bayad. Amping madi, gikulbaan. Na mangawat man lagi mog chinilas. Sakto na to.